Gimana keluar mau umanay ka jam? Ya, nailat na lawa. Sakto. Oh. Umuwi na. Ako mo lisensya mo ka no? Ay, adventure. Excited. Source. Ikan. Kayo mag-video. Kayo. Ba't tayo mo? Punta ka na doon. Kasi baka babalik. Hindi. Lakas. Pakaluwag din pa ako. Ay, naka-lord di kanyam. Nakuman na di ko amon. Tigas-gasan. Sniper mo. Nilagas ka pa. Ay, Lusing. Okay. Kanan mo kuludrot. Tapi hindi ka sumakay, itikan. Itikan.